Hello guys, so ngayon magpakulay ako sa buhok ko. Ipaitim ko kasi halos puti na lahat. Tapos si Saysay ang magkulay kasi wala akong sa amin. Ako lang naman sana ang gagawa pero hindi ko magawa kasi walang sa amin. Na brown out kasi guys, kaya dito kami sa labas. Ayusin mo yan, Inday. Ayun sama. Dili na bakalalong puti-puti. Tamba na lang kumagwangan natin na. Agay kamagwa. Naday kamagwangan na nang malilin. Pero sa kay Alcin, di. Brown. Mabasin brown lagi ni makay. Ikaw ko. Brown na kay. Ikaw ba akong ipapalit? Ikaw ba ako ni mga blackening shampoo? At saka na Mao akong giingon sa tindero ba ingko palit ko blackening shampoo. O mura pud akong gidawat yang kuan. Tingali ka gid, maunsa lang ng color dan ha. ana Kaya Amerikana. to tiwason. Masuntok tagi kang dili mo tiwason. Guys, mamerkana na gid sa mamalilin. Masige pa ako nang ipakuluran kay ipaitom na puro na no na puti. Gibutay na ni mag-conditioner wala. Siya may dani ni kuan dito. Yang kon. Cream syrup nga kuan. Tanawa ng signal ni. Ako lagi di gyud sa ay naman nimo gibudmura man nimo na ah. Sang studio. Kura. Sang studio ni mamalilin wala dia. No, brown no. Di man na ito. No, to din signal na wala. Ano na. May si Lola mga itom daw color na kani imo kay brown man lagi ni. Bas yung ano siya na mix. Nagpusigan na. Sigang mata ba. Muna na kay. Paglaro ba da? Sigang Tingala bitok sa ako atad sig ko unsa puni ang ba man ka ito aw ka brown ba dani na pag resulta kay nag ito man. Itom dan na okay na ni ma. magic that's sige kon. Ang importante dito sa tubangan. Ay ato ba ato tanan. Ay uban ni Lola. Ako lagi sa ini. Puro lagi mo. Ha? Uban ka sa graduation naman ni Mumon. Pero sa 21. Nya prehong ko mo piti. Sakay aeroplano. Diniliniw aw Kajud lang Sisay. ulo. Ako naman. Di sa ibe mi ng brush be. Ako ra ma. Unta ma distinction. Ako bidon. na naputi na ginoon na lin. Paglaro da ma, talawar nag klaro. Pariba na ko tro mamalilin para magwapag Ay sus, Ginoo ko pariban di na igo budget na to sa kuan. Sayo ni ka magriban bayad. Wala mo kayong bayad. Ang iri kong agtawagan ag pagani ag tubag. Oh, sige, na video. Sige, sige. Ayaw ipag-id sa kwansay. Wala ba gipag na to puti la. Da. Sige ito pa itumon pa putiun hinuon. So bitaw say puro lagi ka. Laan ba sa kuntian mer? Tabot yan ni wala. Ang man si Elchil ba matag sipa-sipa. Ito ni brown na no. Nakautot ko sa dagat do. Katawagi ko sa iring silip ko. Na unsa man na ma. Itom na. A few moments later. So ayan na guys, ang baktin nga among gialimahan. Hawiri madir. Kay magdagana unya na. Dagana, magigana nga. Di man na ikaw. Doran dakpan, hindi na humanas na lumahog. Kung naay tilapia dong, tilapia. So ayan, duha pa ang nadakpan guys, ang duha ugma pa kuhaon nila. Naana pod may alagaan guys, nabaktin. Ayan, nagrimit si Papa guys. Ali kung janong. Kagbali. Lo. Nasuko si Mama nga gitagaan ni Papa sa kwarta. Labon kay nay akong bayro nga ugma. Ay! Dayon pa siya unsa man ni? Papil. Palit sa kuan. Nan kusot dani rida. Yan, may badikdik na kami guys. Amrong koy. Murag
Ang baho ng iyang silungo o iyang simod. Oh, may bakti na kami guys. Apat ito, hindi pa nadakop ang luha. So ang dalawa lang ang nadala. O, di ba? May dagdag na kaming alagaan. Busog na bahugan na Kay lugar na upat. rin. Upat man ni siya guys. Ang kuan Mas laki ni? kani ang tagduha mi sa tag-iya. Oh. Igo ra mi agbahog. Ang tag-iya iyahang baktin sa tag-iya din kami igo ra mi gabahog. So, Di mo makalusot dani. di ba? Naa na may dagdag nga alagaan. Kung naay badge ani, among anayon. Walay badge? Ay, puro din ni siya laki. So, baligya gyud ni siya tanan, guys. Puhon pag abot sa panahon, pag abot sa Disyembre, agay dagko na guro ne. Makapiesta na sad mi puhon. Makaon na lugar. Oh, makaon na ning kuan kaning isa. Nahuman na pumahog. Hindi nagdungol. Dagko pa ni sa iyan Supina. Awa ko pa ni. Sa Supina nga makalusot pa to Supina dani Rio. Tapos si Papa, tigwen pakainin niya ang baka niya. Painom mo niya una, sa kanya tigway pakainin. Dani na sad kadi. Nagbilin ko sa akong kuan kay ipalit sa bahog. So, nanay gipalit dadto, magpalit pa mig one sack para dili ni maantil among baktin guys. Dili siya makuan kay kung kuanan nimo ni siya bahog nga gagmay pa mo nang gakaantil. Ha? Si Mother. Ug si Auntie Mercy. Hi guys, karon rami nakatugbong guys. Tugbong sila kay mag-upload si Auntie Mercy guys. No, ngala kalchi? Wala man nangayo ko. Kadala mo kag mangga. Laila dito daggan. Kasi nga najiral. Po si Busing. Akong Busing guys. How are you Busing? Kain. Fine. Gibukot-bukutan ko pa akong buhok guys kay ako na siyang liguan ron Nagbabagbukuti. para makuan ang gitina kanan What? kay namuti na akong buhok so ako pang gipaitom. Ate ma. At si Papa yan hawa da mama kay panungag ka na basta baji What? Basta baji. basta baji panungag na siya kay laki man na siya. How da kay diyan ako pagi? Ada matuyok-tuyok diha. Wala na makadala dani nga baka kani nga baka guys wala na makadala lain. Si Papa ra kay gapanungay man siya. Si Raymond dani hapit si Raymond masungag. So nangamo gid siya. Hoy! Yamyaman siguro na ni Papa. Yamyaman na ni Papa kay kung di na niya di na niya madala sungagon ni jud siya manungag na sa iya baligya na gyud na siya sa tag-iya guys. So ayan. Malapit ng maggabi. Ayan. Auntie Mercy. Ayan guys, nagpalit si Tito sa bugas. Sarap ba yung video mo doon ka? Basig. So ayan guys, may nabili si Raymond na isda. Paksiw lang ito ni Saysay para ulam namin ngayon sa hapunan. Si Saysay na magluto na guys. So ngayon guys, akong imasad si Riri kay iyang trabaho kapoy jud kayo so kinahanglan jud og kuan iyang lawas. So akong i-massage, maayo na lang po di guys nga naka-apply ko ani nga trabaho para libre na si Riri sa massage. No, diba? Hapa na diha. So ayan, kuan na siya, ready na siyang
masahi iyang lawas. Ketawa, himot. So, ayan guys, naka-prepare na ang among pagkain. Pinaksiw na tilapia. Rimon! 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 Ay, wala si Rimon. Pag-pre na saysay. Father, the Son, the Holy Spirit, is us, O Lord, and this thy gift, which are butter, sweet, and flavor to Christ our Redeemer. Ang sipol ko. Manyapon na ninyo guys. Guys. Kainan na. Dili may matulog na yun si Karon. Dali na, chill. Momon. Mon! Dito abay. Isa ta. Di abay saysay lang. Di abay saysay lang. Oh. Patong bangko nga isa lang. Te, naing, tilpon te! Mag-aog na ito pamantay. Pagyaw. Paniro na ba yun? Iso nga isa lang. Ibalhin siya ng pilikas lang. Ay, anak ko rin lang. Sige, lingkod lang. Pagyaw. Para kuha tang tanan. Umot ling-ling oh. Umot kay ling-ling. Adlaw. Ayaw lagi milan ti. Kami, kutsara. Mga unta guys. Wala pa si Janjan. Kay murag mantiin karon. Kasi hugma na ko siya uli. Balik na pag hugma guys akong trabaho. Dito, gaot na lang tumigaw. Hapon na nga. Ano? Tapos si Momon guys, mag-uban siya dito sa Cagayan kay wala naman sila activity sa eskwelahan. Hulat na lang sila sa ilang graduation. So uban siya dito sa Cagayan para mag-helper siya dito sa akong igagaw. Kay daghan ko prepare nun sa akong igagaw ng sakyanan. Akong igagaw guys, bodybuilder. Na anak po siya, maayra po nga imong dalhom diri kay aron ako po na si Momon matuduan sa pag-drive para naay daghan siya mahibawan si Momon. Baka rin? Pero ako nito mabilis yung kapila. Na ako na lang po siya ubanon kay aron na daghan pang mahibawan ni Raymond nga trabaho. Puhon, maminyo siya unsay mga kuan niya. Ug unsa gyud iyang kuan noon kasi kilahon man ni siya na asay nahibalan di siya maglisod pag pang-apply sa trabaho guys. Okay, lisod gid kayo mga trabaho ron. Sabi na po tayo skill. Ano na oh, ako igagaw bodybuilder. So yung helperon si Momon. Nagay posibilidad nga makamaupod si Momon sa pagpang-welding. Tingkaan. Tanggung pa. Paman. Ano kami? Ano makante? Kami nasabi mo ganun pa.
Kay abogado na ito ka. Ito lagi na din yung ate. Ito pa siya. Pas ang kapanjiral to ni. Aw, dito ta. Nabali na. Bala, wala kita balik. Row. Na. Ay, Rowling. Kasi ikaw ba nito Marie? Makamao si mama sa pang welding guys. Palitan naman siya portable sa welding machine kay para gabi ilang klase. So sa pagkaadlaw kasi trabaho. Sabi din mo sa hotel. Pero hindi ko sure nga ang cream po niya. Detengan kan? Hah? Cream. Oh, ano na? Hapon yung klase anak, alas 4. Ikan sa kondang. Eskwelahan kayo kami noon. Senior high, eskwelahan sa senior high. Ay, baka kami lang eskwelahan. Sige pa man trabaho yung eskwelahan guys, wala pa na humam. So hapon yun na ilang klase. Gilugangan na sa kuan na sa kami. So ilang klase anak, laglag na alas 4. Kay gamiton pa man sa senior high ang classroom. Wala man wala man siguro sa wala man Ang cream mo itong araw pinagkan. lugar mo ba? Dili kasi mo magdungan sa ako kay ang pamasahe tama-tama ra pagpabalik. Pasabay na lang ako siya sa uyab ni Janice si Nestor. Kasi Nestor dito man po siya sa Cagayan. So manghuli man to sila unyang gabi or ugma. Pagkalunes si Momon kuyog na sa iya. Nakuha po ito akong igagaw nga. Makuha daw ito niya yung pakyaw. Yan daw kinukuhaan si Momon sa siya. Speed. Daghan makatunan sa kong ni Momon dito sa kong igagaw guys. Kaya naputong mag-starte. Taling ubang ka? Oh, balik. Ay, taguan na nasa ta. Sige tayo, wali makaupan. Pabalin na ko dito. Damadai dito. Papagani mo na nakahuman sa inyong eskwela. Kapanguban na mo. Ano siya? Sabihan mo na papa din eh. Ano ka ate? Ako na dito. Iban lang taling. Takot. Maglaag lang mo na to sa kasimana. Wala lang mo din niya. Iyawan nila sila ni papa din yung ni ate. Sabi nga ko tulog-tulog. Anong permite si Roda magtugmong lang siya. Tulog-tulog. Tumutubang lang wala na ko nang lagi. Subang ate. Kung kalite sa kukmong din, lagay mo nito sa kukmong na. Tahon mo ang gusto. Ha? Naku, 100 na ako balik to. Lain ang ginawa at kuwan tinig apa. Diba sa nikaling? Ba, lapit ko rin. Labot. Yeah, mama.
Bago lagi na imong baso ling. Manginom ko guys, inom tag coke. Talagsara man po na makakot. Ato no ha. Muna na among baso kay sa dinhi sila ni budot. Mga kauban ana nga baso katong mga kuan nga baso. Pagkuan it sa pak horon. Nara Gerald to nga arata. Wa pa may mga baso guys. Pasa gagmay, hurot. Huwag mga kuan. Mga puli. Ay wait pulo. Wala yung mga habiranan. Wag baso Koreana halulong. O naraling mo. Dito nga tala. Mainom di tagkok guys. Aling. Say alin na kang. Hindi na maaboy, Lima ka? Gracias. Tara lang. Nara yaro. Tara. Nabusog yun guys, kaya nakapanig-up man. Yan, tapos na kaming kumain, nakainom na po sa cook, so maayo ng ginhawa. Maraming salamat sa inyong lahat guys, sa inyong suporta sa akin. Thank you so much to all subscriber and viewers, o sa mga silent viewers, sa lahat-lahat dyan. Maraming salamat. At sana guys, hindi ma-skip ang ads. Don't forget to like, comment, and subscribe. Bye-bye! Gusto ka ngayon, nakaingog ni mo. Ang pangiram dito. Nakaingog mo na dito.